matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, Pizza 26, nimbuan sa Disyembre ng tuiga 2024. Sangan sa ito station manager, poste Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kaisar, Kabisaya, Noribi, ang matod sa hanay sa balita sa La City. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, pagbiyahe sa 5 kapatayng lawas sa pamilya paingon sa CDO suportado sa tupi LGU. Philippine Navy Chief gipasalamatan ang mga sundalong padayon nga nakadyute luyo sa holiday celebration. 25 ka firecracker related injuries nataho sa Departamento sa Panglawas sa panahon sa selebrasyon sa Disyembre 25. Ex-President Duterte andam nga mamahimong abogado alang kang Vice President Sara Duterte. Presidente Marcos pirmahan ang 6.352 trilyones pesos nga national budget sa Disyembre 30. Balita sa gawa sa nasod, tunghaan sa Torque naghimo og device aron nga mulungtad ang battery life sa mobile phone. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon nga nanglangyaw gawa sa Iran, gikataho nga naglisod nga magkinabuhi sa Georgia. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, tabangan sa local government units sa tupi nga mapadali ang pagproseso sa mga kinahanglang papilis alang sa pagbiyahe sa Cagayan de Oro sa 5 kapatayng lawas sa usa ka pamilya gikan sa South Cotabato. Kini kon na ihinayon sa pamilyang Maglinte nga dadon ang patayng lawas sa ilang kabanay nga namatay tungod sa dugoong disgrasya sa L300 van sa maong lungsod sa miaging Disyembre 23 ning tuiga. Gibutyag ni Emil Sumagaysay, hipi sa Tupi Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, nga mismo ang local government officials ang nagpasalig sa pag-asister aron mapadali ang pagpahiluna sa mga biktima dito sa dakbayan sa CDO. Siya miingon nga nasubo sila sa gidangatan sa mga biktima kinsa igo lang midangat sa Pulumulok, South Cotabato aron unta motambong sa family reunion sugod Disyembre 22. Apan subo lang kay paghuman sa pagsurisoroy sa mga biktima sa Land of Praise o pabalik sa Pulumulok, nawad-an sa preno ang van, hinungdan nga gipugos sa pagbangga sa punuan sa kahoy aron dili unta grabe ang epekto. Namatay sa maong disgrasya ang magtiayon nga si Joel og Annabel Maglinte, ingon man ang ilang mga anak nga sila si Joan, Duke og Ike, samtang nadamay usab ang duha sa pag-umangkon nga pulos minor de edad. Hisay rang nanimuyo ang mga biktima sa Greenville Subdivision sa Barangay Bugo, siyudad sa Cagayan de Oro.
Gipasalamatan ni Philippine Navy Rear Admiral Jose Maambrosio Espilita ang mga tropa sa kagamhanan nga padayon nga naka-duty o nanilbihan loyo sa holiday celebration. Sa mensahe ni Espilita, giila niini ang sakripisyo sa mga personel nga naka-duty susama sa mga kadagatan, sa mga mamala o sa mga standby forces nga nakaandam na nga mo responde bisan unsang panginahanglan. Sumala pa niya ang ilahang pagbantay ang dakong butang aron masiguro ang safety o kalinaw sa kada usa samtang anaa sa panahon sa selebrasyon. Giawhag usab niya ang mga personel sa Philippine Navy nga magpakita og pagmalasakit sa ilang mga kauban kung kabaro o suportahan ang ilang mga kauban. Gipasalamatan usab sa Navy Chief ang Fleet Marine Team o gidasi kini nga ipadayon ang maayong serbisyo. Pagsiguro ni Espilita nga kung makaduty man kini nga halayo sa ilahang pamilya, mahal sa kinabuhi, gihatagan og importansya sa tibok nasod ang ilahang sakripisyo og commitment. Naghangyo sa Philippine Navy Commander nga luyo sa mga pagsulay, kalamidad og mga problema, mas maayong ipakita paghihapon ang pagpasalamat sa Dios sa padayon niyang paghatag og guidance nga proteksyonan ang matag usa. Mukabat sa 25 ka firecracker related injuries ang natala sa Departamento sa Panglawas sa panahon sa Disyembre 25 nga selebrasyon. Kini ang gilangkuban sa 23 ka mga lalaki ug 2 ka mga babae. Dako ang porsyento nini nga anaa sa edad 19 paubos. Ang 25 ka mga kaso sa mga fire related injuries luyo sa regulasyon sa paggamit sa mga pabuto. Soble na usab nga gipahimangnuan sa Departamento sa Panglawas ang publiko sa paglikay sa paggamit ng mga paboto tungod sa sulod ini nga toxic materials nga makadaot sa panglawas ilabi na ngadto sa mga kabataan. Pag-apirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Disyembre 30 ang balaodnong 6.352 trilyones pesos nga budget alang sa sunod nga tuig. Kini ang gianunsyo ni Presidential Communications Office Secretary Cesar Chavez. Nauna na ang gisulti ni Chavez nga wala na isgutan sa Malacañang ang posibilidad nga adunay re-enacted budget alang sa sunod nga tuig. Sumala pa niya walay nalakbitan ang mahitungod sa re-enacted budget sa nakalabay nga duha ka panagtigom sa gabinete og ang gihimo karon mao ang makuting pag-usisan ini. Nakatakda untang pirmahan sa presidente ang 2025 nga national budget ni atong Disyembre 20 apan gioktaba una kini aron mahatagan og mas daghang oras aron masusi pa og insakto og makonsulta ang mga punuan sa mga departamento. Sumala pa kang Executive Secretary Lucas Bersamin. Nauna nang gipadayag ni Marcos nga malaumon siyang mapirmahan ang 2025 nga national budget sa dili pa matapos ning tuiga 2024. Gikumpirmar ni Vice President Sara Duterte nga nagboluntaryong isip mamahimong abogado ang iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Sumala pa sa Vice Presidente nga andam na nga mamahimong isa sa mga abogado niya ang kanhi Presidente sa mga kasong giatubang lakip na ang impeachment case. Nagatubang sumala pa sa tulo ka mga impeachment complaint ang Vice Presidente nga gipasaka sa pipila ka mga Katolikong pare, religious group og mga abogado. Dugang pa sa Vice Presidente nga nabalaka ang iyang amahan sa impeachment case niini. Nagtuo ang Vice Presidente nga wala say gisupak nga balaod. O karon sa balita sa gawa sa nasod, kasamtangang gihimo sulod sa tunga-tunga kon Middle East Technical University in Ankara ang usa ka Eurostor device diin katuyuan nini nga mapalungtad ang battery life sa usa ka mobile phone. Sumala pa sa mga eksperto nga nagbuhat niini sulod sa 4 ka tuig nga gikuhaan nila og ehemplo ang brain cells og energy efficiency system sa tao aron nga ipariho nila sa dagan sa mobile phone. Dugang pa sa mga eksperto nga ang paglungtad sa battery life sa mobile phone gituyo aron nga makahimo og dinagko nga mga buluhaton ang usa ka mobile phone. Ang naasong invention padayon pa nga gibuhat sulod sa usa ka tulonghaan.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nakataho og papangluto sa mga Kristohanon nga nilangyaw gawas sa nasod sa Iran aron nga magpadayon og panginabuhi sa nasod sa Georgia. Bisan pa man nga ang Georgia usa ka Kristohanong nasod, gidudahan sa mga katawhan ang iyahang pagtuo kang Kristo. Nataho usab sa Georgia nga walay kasiguruhan ang kinabuhi sa mga Kristohanong Iranian. Bisan pa man nga nahatagan sila og asylum seeker status sa nasod, ang pagduda sa mga katawhan sa Georgia ngadto sa ilahang pagkakristohanon mao ang usa sa ilahang nasinati nga pagpanglutos. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line padayon makaapektar sa Southern Luzon o Eastern Visayas, samtang ang hanging amihan ang makaapektar sa ubang bahin sa Luzon. Ang Metro Manila, Central Luzon, Calabarzon, Bicol Region, Eastern Visayas, Marinduque, Romblon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region ug Mindanao ang makasinati o madag-umon nga kalangitan karon gihapon adlaw, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa shear line, hanging amihan, easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:18 ug mosahop unya sa alas 5:34 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang ginatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.